Hi guys, tanaw mo karon sa milig na sa guys kanang pangkon bitaw sa design. Kuan ka guys. Tanaw ta guys. Hi guys. Say for money. Kani siya guys, money siya ay pang design bitaw sa sa mga bahay bitaw nga dagko. Abi sa gagmay guys. Kani siya, money siya gitaw og nasa ni sa Bisaya. Oh, shell. Ha? Kani. Adto pa ni dagat kuhaon guys. Bali sudsuro na siya. Money siya sudsud guys. Kani money siya sudsud guys. Kani mo siya pangkuha sa atong ang unang ipakita guys, mo ni siya sud-sud. Oh, tanaw tanis nang mili guys oh. Abti kay ning mili guys. Mo ni banggitan sa lubi. Kaya atong unahon. Siya si Kim Kim oh. Anad kay na siya mapili guys. Anad kay na siya. Oh, daghan na siya pinili ano. Kamay pasan. Masahon man siya kayo guys na gamay naman siya daw. Ang daw guys kaninay nganig forma. Kaninay. Kana mo ni siya daw. Kana mo ni siya daw. Masahon na siya guys. Mo na to pili tanaw na to. Sige lang, ikaduhan ni mong kuhan. Ipakita ko sa imong pamili. Tanawon ka saya. Guys, buti. Hi guys. Ako siya. Kana yang ipili guys, mga naiwan na siya ilabot kanina. Mon siya daw. Ilabog na siya na. Kanina mo na siya din. Ilabog na lang. Nagano na siya. Ayan katari. Tanaw-tanaw nila. Tikay na sila guys. Oo. Lihi daw kayo ng mga bata oh. Kini si kuani ayi. Ayi kano? Ayi kini siya kisa man ni? Love. Ug kana siya? Kathleen. Ug siya? Kimberly. This is Kimberly. Oh, smile Kimberly. Ano kayo sila? Muna sila guys. Oh. Dali na kayo guys kay gamay naman siya o daw pilian. Bali na sahon kayo siya. Anad na kayo sila guys kay dugay naman sila. Dugay naman silang mamili ay din eh. Gwapo ko. Gamay na gud siya guys. Gamay na siya. Kani mura siya nasa naman guys pero napay pilihan gamay. Napay mga daw gamay. Oh, kana siya si GB at diseg na. Kini si Upaw. Tanong po. Kini siya guys ay nga na kaputi guys pero paputiwan pag gina siya. Mo na siya ay imuhong design sa kuan. Sa tagata. Kini siya guys oh. Puputian pag siya guys, umulan na siya og murag na siya ihumol guys nga para muputi gid siya ba.
Ano yun si mo pili ng si Kim Kim ni? Si Kim Kim. Aba na yung muhang kuhan Kim, pakita mo ko. Kana yung muhang pinilian. Ada ano bisa? Oh, wala nagkaltik 5. Daghan na. Pas-pas muna siyang pili. Banggita na slugi guys. Dali na po siya pilihan guys kay kuhan nasahon ba? Musuway ta guys ha. Kani siya yung modo daw guys pilihan. Kani. Kaning mga way labot guys mao ni pong haon. Kani nga na. Daw. Guys, dali na siya guys mahuman. Ano sila yung mamili ay? I-edit. Hi. Oh, kini si Kinji. Okay guys, marato guys ha. Bye-bye.